Panahon na para maningil. Mong pinaskuhan no, asa naman? Tanawa ko ning mais mo pa'y pagbanay ang mais. Oh, tanawa ba? Ingon ka, pagdagkuhan niya, dagko naman. Hatag na. Tanawa, wa pa man ni maharbis ako. Tanawa, nagbanay pa. Ito na pugpos ako maisan. Oo naman yung trabaho na to. Ano yung taon? Tiguang naman ta. Di naman ta dawaton o kuan. Di naman ta dawaton o kanang. Ito ni. Asa naman to akong sanggot. Sanggot eh. Kanina lang tingaling. Ah. Di mo nakadulot eh. Ito lang sagbot eh. Nawa rong nawa. Kapit na Pasko. Wa ko'y kwarta. Nakakasira to, no? Oh, yung sa pagkatra. Bites kinaabot ka. Unsa man itong kuan ron, plano? Diba? Pasko naman din hapit. Hmm. Pangitao na to tong ninong. Bitaw no, si Bitoy. Bitoy. Maningil ta ato. Gaya no, kay ni saad biya to siya sa ato katong pag sa una. Yun mahimog, di niya to iuli ihang gikaon dati, di ba? Na, kusog biya kay mo kaon. Matik na! Paninglo na tuturon. Pagsulod ba? Bulsa. Sa bulsa. Bulsa. Ano man? Tara, mo ato na to. Maniid sa tas ilang balay dito. Analag ito dito sa balay. Ta. Na, sininong ra. Ema. Nairo ba iro diri basig ma? Paakan ta nga, nangyay na. Wala, may tao no, mingaw. Ningaw yung payag. Asa ka to siya? Di ba naman asay uma? Dito sa unahan. Maglilit na dito ta. Basig nga dito no. Kuman diri siya balay. Mingaw man. Kiting harvest na po dun sa iyang mais dito ba eh? Gana no. Tatara, tungan tuon ta. Hapit na dagko ang puso ni kong mais. Pagbintaha gini panahon na ni mga dako-dako jud ko anig maharbis ang kuanan ni. Ay. Ito ni. Ay, panagko na mo mga mais in taon, dali kay ron maharbis na mo. Sa una lang ni wa tay kwarta ani nga. Napatoy mga kinugos na ko nga mamugos na magyod. Mas ko niya mamugos. Pawang wa ka tay kwarta. Uy, panagko na mo mga mais. Ikaw. Kanos apa ka dako ang maisa ka? Wa pa ba kay bunga oh? Taas naman tani maisa nito, may mamunga ni, gansi ko ani muana ba. Ano na to ron kay hapit na Pasko at ay kwarta na. Kanino? Tuga-tuga siya kuan sa to kugos niya. Di manghatag og pinaskuhan. Panana na po ni mga bata po ni mo mamugos ba ni og kuan? Ato ara tong ninong nindaga na po sa ilalom sa kamaisan oh. Daw, yun din ninungan eh. Ilan to mga bata lagi. Wa gyud magpalibak yung mga bata gyud. Sus, lain na ba ni mga yung pinaskuhan ni mga bataan ni kay mamugos. Wa tay kwarta. Mamugos jud. Maayo ani tingali. So may maayo ani. Kita ay husto. Mutuwad tingali ko aron ingnon kog sigbin niya di na sila mahadlok na sila mudol kay nay sigbin nagtuwad. Nagtuwad ko di. Nagtuwad bil lagi na. Lumang tugtugi na yan. Gaya no atong at doon ta. Ulo na to ta. Tara. Tuwad ko ani. Aron masih aron mahadlok sila. Wa gyud magpalipong yung duol yung mga pakno. No! Oy! Isa man ka nong. Ano tuwad-tuwad man ka. Tama na nakakinating ni mo nong. Panahon na para maningil. Mong pinaskuhan no, asa naman? Tanawa ko ning mais mo pa'y pagbanay ang mais. Oh, tanawa ba? Ingon ka pagdagkuhan niya, dagko naman. Hatag na. Tanawa, wa pa man ni maharbis ako. Tanawa, nagbanay pa. Ngano man daay? Puro ra kasaad. Kadawat ito kag 13 man. Pag ari ninyo sa una, gagmay pa ning mais. Karon dagko na, nagbalakwa na, nagsugo, nagbunga. Ingon man ko, inigmaharbis ning mais. Oh, Oh, wa pa man ni maharbis. di mi mo dawat ang rason. Pagain na mi. Nakadawat biya kag 13 man sa gapon. Oh, 13 months. Bonus. Bonus. Karon nakadawat mo 13 months nga wa mo ko trabaho diri naman ko. Ah, nagdadaw kay kuano nadawat daw eh. Taka naman ka diha eh. Taka mo. Kaya ni kay harbis ning mais, kuno to mo. Pagbunyag ba yan amo ha? Dako kay kagkaon Oh, ha. kusog kay ibang suksog pang kuan. Bulsa. Sabi po ni mga bataan mo ba? Apilon ba tong kaon ako sa pagbunyag ninyo? Ay lisod pud. Apil man Itugan to ka na mo sintana. mama. Itugan ka na mo mama. Tara, tara. Mga hatag. Ulita pa Batala lain na pag kinaiya ni mga ako mga kinugos nga. Mangwinta man sa kong ikaon itong pagbunyak nila. Pud atong ninong eh. Naglagot ko. Ulit di ka ba? Oh. Ay may istorya hawa, may samod. Wala ra ni Dre. Mga bata ato nga. Siguro to tagaig pinaskuhan ni Ninong siguro dito. Muna kay mga bala kayo mo. Ako'y mga ayo ron. Pastila ni mga bataan ni. Karon pa ko kakuwag mga kinugos ba nga. Giboy-boy pa ko atong pagkaon sa ila ha. Wala lang ta sila naghanda og di nila ipakaon. Natural mo mo kaon mo ta. Buong mga bataan gyud di ba? Karon pa ko kakuwag sunod di na ako mangugos. Kay mamugos ra ba og di man kabaw sa paghakuan wa paghatag na ko ni wa pa ka ni maharbis ni kong mais. Yung wa tay lain trabaho. Nung. Una na pug ka.
Sila na po kag. Usa naman po ibong tuyo, Buknoy. Ay, ing na mangayo na po kag pinaskuhan. Ay na, pinamanong. Ay, kabalo lagi ka nung. Usa man ay. Dirito gikan to silang Sarmina ng Lisberto. Akong gipasabot, wala pa ko ka-harvest at akong mais, tanawa. Mo pa'y pagsugod og bunga, ano niya. Gibuy-buy pa ko kay kusog na kumukaw na to pagbunyag daw nila. Nakaroon, di ka mahatag day. Wala pa gani ko kwarta, no? Grabe naman ang kuhanan nung eh. Grabe, pagbunyag yun nung. Nakita nyo ta ka nung. Ang lumpia nga pulo ka mo. Gusto ni magbulsa. Anak po. Ang ba? To anak ko, parehas sa mong tulo ba? Ano kanya, nakita makanamo po. Stila ninyo mga Kami bata mo. magkinugos mo, nakakita mo si mong kaong. Grabe, padako kita pa Sus, kanong. Ginoo ko nimo. Pagbunyag na mo. Mao na naron. Mamuy-buy na mo, kay wa pa ko'y kahatag niyo pinaskuhan. Mo nang di na ko ganahan niyo mong hatag pinaskuhan, kay mamuy-buy mo mga bataa mo. Ay, kung anong ikaw pasalig-salig sa mga inigag ko na siya mais. Oh, asa man oh, wa pa man ang harvest oh. Tanaw nagbanay pa man na. Dagko naman ng mais. Unya, usahan na to pag-harvest na ato lang pamungiso nang wa pa man ang Ano ka harvest. pagpamukhaw na muna nga, imusaad sa mga padagkuran mong mais. Mga bataa mo eh. Ambot lang lang yun. Maglibog ko ninyo ba? Hindi, di ba? Wa lagi ko'y kwarta lagi. Saan ang ko ana nung inon? Okay naman kayo, isa katuig naman kag... Gusto jud ka. Ha? Dali. Mga bala, dyan kito sila Charmina ba? Oh! Kana na akong kwarta. Wala ilain. Sa may taon ninong inom, sa may mapalitan ng 2 pesos no? Isnabir. Kindi. Kindi ang ipalit ana. Di man mo mamugos mamuginagwa tay kwarta. Binikabuhay sa kuanong, grabe, wala makapakanog sa sudan nito sa balay pagkuanong. Bunya ko na, ingani ko. Ambot na lang ninyong Buknoy. Ambot na lang yun mo ma-stress ko ninyo ba? Ma-stress ko ninyo. Nagmahay ko nga kamo akong gikukos ba? O, nagmahipog ko nung, ikaw ang ninong. Nagmahay ko ninyo. No, sir mo. Makapalit ay kagumba ng 2 pesos ni mo. Ano, humba man yung palito ni dos naman na. Sige, magkapamugos kung kaginay kwarta. Wa mo kong Kala kwarta. ito ka, subukan ni mo eh. Saan ba ito? Kamo mga, ma-stress ko ninyo. Samo ka mga bataa mo. Ang kawan sa umbano si balay niya, ingani ko na 2 pesos na yatag sa kuha. Makapalit ba na kung makabuhay ba na siya kinaon nito? Ito nga dyan kong mama ni. 2 pesos, di ba tilap na, di na makapalit ba?